Hello mga kasuginlan, maayong buntag sa tanan. Kumusta? For today's topic ato ang hisgutan o kumintuhan lang kining usa ka post no nga gikan sa usa ka defender sa iyahang pundok niya. Tungod kay ang iyahang post niya medyo questionable o kun dili kini nato hisgutan basin daghan unya ang mutuo og moingon nga di na lang kumubasa og Bible. Dili na lang kumupalit og Bible kay dili man day ni sakto, aduna man day problema. Tungod kay ang iyang post man gud ingon niini. The Bible alone is a notorious teaching. Matud pa niya nga ang Biblia kuno adunay sayop, adunay mali, adunay problema. Tungod kay sa ilaha man gud na pagtulon-an na mas nauna gyud ang simbahan kaysa Bible. So that's why himo sila og ilaha mismong ginatawag nato na doctrine no na pinasikat mismo sa ilahang iglesia ug dili pinasikat sa Bible. So mao na nga moto ang ilaha gyud nga gitagaan og mas gibug-aton kaysa Biblia. Pero makasubo pamalandungon og matingala ka nga nganong kining mga tawhana nga nag-isip sa Bible nga adunay sayo nga ang Biblia dili perfect pero nagakuha diri og mga references para sa ilahang mga debate nga ginahimo and even sa ilahang mga humili nagakuha man sila og pulong diri sa Bible. Now alang nako ang Biblia pulong sa Ginoo. 100% pulong sa Ginoo. Gikan sa Genesis padulong sa Book of Revelation kini siya pulong sa Ginoo. Kay mao kini ang gisulti ni Pablo dira sa ikaduhang Timoteo 3:16 na ang tibuok kasulatan gisulat kini uban sa lamdag sa Dios aron sa pagpanudlo, pagbadlong, pagtul-id ug matuto sa pagkamatarong. So ang ako ang masulti mahimo lang notorious ang Biblia sa mga tao nga dili motuo og impyerno pero motuo og langit. Notorious ang Bible sa mga tao nga nagtuo nga ang ilang simbahan makaluwas. Notorious ang Bible sa mga tao nga nagtuo nga ang ilahang mga buhat makaluwas. Notorious ang Bible sa mga tao nga dili gusto mubiya sa ilahang mga dautan nga binuhatan. Mga tao nga gusto magpabilin nga maglunang diha sa sala. Sumao kini ang nakita nako nganong gitawag nila notorious ang Bible kay kung dili nila supakon ang pipila kasulat diya sa Bible mahimo man nga matandog kini nga bahin sa ilang kinabuhi nga dili nila gusto biyaan og dili nila gusto talikdan og dili nila gusto tuuhan. So buot pasabot kining mga tawhana nga nag-isip nga notorious ang Bible, mga tao ni nga tun-an ang Bible og tuuhan ang Bible sumala lang sa ilahang mauyunan o magustuhan. Pero katong dili nila mauyunan o dili nila magustuhan, kadto sila ilahang nga biyaan o baliwalaon. Maong gitawag nila ang Bible og notorious teaching. Mao nga pagbantay mo kay walay lain gihatag nga giya diri sa kalibutan maugyod ang Bible. Ha? Kung nag-isip ka nga notorious ning Bible, igsoon ayaw na og gamit og Bible. Kung naamang kay Bible dra pero wala kami tuo nga ang imong Bible kini siya 100% pulong sa Ginoo og nahimo lamang nga selective ang imuhang pagdawat sa pulong sa Ginoo. Igsoon ayaw na gamit og Bible. Kung mahimo ihatag kini sa mga tao nga motuo og Bible. Ayaw lang sunuga. Mas maayo nga imong ihatag kay basin kadtong imong tagaan mas makakaton pa to kaysa nimo. Kana lang mga kasuginlan og daghang salamat sa inyong padayon nga pagsuporta. God bless kaninyong tanan. Dalaygon ang Dios.